So hi guys, welcome back to my page. Pakno jud. Di bitaw guys, dugay-dugay naman jud ko wala nakahimo og kanang content no kay busy-busy baya delete basta-basta tong career magkuskus. Di bitaw oy kanang syempre trabaho pero nakoy content karon. Di ba? Hindi na basta-basta ang ko na nakoy jokerophone, na nakoy mga instant nga katawa diya. Katawa! Di bitaw guys, actually guys, dugay na kay nako di siya ginahimo gid nga content kay ngano. Ako isa magud gyapon ko ka labi na sa Cagayan de Oro City ang akong lugar nga di basta-basta. Di bitaw, so mao na ni siya do. So dili na ta magdugay. So kibali ang akong i-share sa inyo nga story. Story katawa. Di bitaw guys, I don't know lang kung ako lang ha kay ngano sukad man gud ni graduate ko og high school. Graduate ko og high school. I don't know why yung English. Di bitaw sukad pag graduate na og high school, kugihan na jud kay ko mga apply og trabaho. Grabe jud. Imagine ninyo gikan Divisoria padulong kugon kay naman jud daghan ang mga establishment no. So, akong style sa una mga bayot, katawa. Ako style sa una, pag graduate gid ako high school, nang-apply na ako kay syempre, walo may kaigsoon so kinanglan jud ko mo trabaho kay feelingon ba ni inyong pakno baya gyud gusto ko nga nakoy inana nga gamit, kuan gyud kay ko kanang hilabi na gyud sa fashion. Di bitaw ka nang hilig jud kay kog sinina, hilig jud kay kog sapatos so kinanglan sa walo na mo kay kaigsuon kinanglan mo trabaho jud ko kay dili baya ma-provide sa akong father kon ang kanang mga inaana lugar nga. Di bitaw kanang so mo to siya guys nang-apply jud kog trabaho ning kamot ko wala ko nagsalig sa ilaha kay gusto na ako nga mapalit na ko ng inana nga butang inana bla bla bla. So mo to siya guys no. Sa una nga virgin pa ko. Di bitaw katong virgin pa ko nga time magkalisod nagali ko pangitag trabaho niya syempre i-fit magina ko na sa akong educational attainment. English na bayot English. Di bitaw ibagay na ako so akong gina-applyan cashier mga kanang sales lady mo ginay kasagara sa una sus Ginoo ko sa tusay kayo bayot. Makaingon na lang jud ka laka, uy wala mo ko na inform ani ilang qualification kay grabe ka standard. I don't know karon ha kung inana pa ba gyapon dia sa Pinas, inana pa ba gyapon dia sa Cagayan de Oro nga grabe ka standard. Sales lady ra man imong gi-applyan dili man flight attendant nga napas lay pa pleasing personality, napas lay 5'2" in height, napas lay college graduate. So ikaw lugar nga walay pleasing personality, so bidahon kay kag dagway, bugakon kay kag dagway. Unya 5'2" in height, kita lugar ni nga mga putot. Kita madawat. Makuyawan ta bayot, makuyawan ta, maka-action ta kabalaka nga halaka. Mao naman tani ako applyan, pero nganong inana ka standard sa Pinas? Nganong inato ka standard nga akong gi-applyan? Wa ko na inform ay. So ikaw nga subidahon kayo nga langanin kay tag panagway nga Ginoo ko. Makaingon na lang gid ka nga hala uy uli ta atras ta. Bitaw sa tinuod lang maglisod gid kato nga time lisod jud kaayo mangitag trabaho mo to akong style sa una magbitbit nako og 5 ka application kay syempre sa 5 7 syempre na magrasyahan man jud niya ang real talk diya sa Pinas. Grabe kay mo kay standard unya ang sweldo nato atiman na. Dako ba? Di ba gamay kay mong sweldo? Wala mo nag-follow sa labor ay kun yung tertiary. Dagan kay sa Pinas guys, standard kay mo qualification niya ang mga sweldo taga Ilong. Mangigo man bitaw. Napay na encounter nako. Grabe na nimong apply ha, grabe nimong apply nadawat ka, kaluyan sa Ginoo nadawat ka ug sa dihang dito na pug ka magkalisod, dito na pug ka makuyawan sa requirements. Tinuod. Ang requirements taga Ilong na pod. Makaingon ka nga unsa ni sila magpatrabaho ni dili kang ang requirements bayot grabe ka mahal. Nya wala ra bay mga kung chachari nayuban mga tindahan diaw nayuban mga establishment nga walay beneficiaries. Gamay kay mong sweldo. Trabaho na lang gid sila kay syempre nalagi ka ng pamilya lagi nga ginapakaon din. Mas siguro mas ganahan na lang sila mo trabaho compare sa kanang gatambay, di ba? Makaingon na lang jud ka only in the Philippines. Congratulations. Di bitaw ay ko yung charchari. Dagan kayo dia establishment sa Cagayan. Di lang Cagayan sa Pinas nga Ginoo ko mabitan ang uban na lang no nga kanang labi na ako ikapoy na lang gid intang kog panarbaho din sa edad na lang pod kay ngano standard po kayo sila sa edad.
So ikaw nga lampas na bitas kalendaryo, almost 5 years naman ko diri sa Hong Kong. Dinusahay ubanon man ko sa akong mga amo kung asa mi magkaon. So sa mga restaurant diri, Diyos ko Lord, napay food chain diri kanang McDonald's, kanang ginatawag nila nga differently abled person. English! Salamat sa kung kami nga nag-support ana. Oo, kay lisod man kayo tawagon sila ato nga term. So mo na sila no mga differently abled person na sila sa dining trabaho. So inana ka special kay ngano diri sa gawas sa nasod wala sila nag-after sa imo beauty, wala sila nag-after nga unsay imong nahuman as long as maabilidad ka, masipag ka, hardworking ka, taman sa makaya nimo bayot. Inana ilang ginahay dire. Inana pud unta sa Pinas no. Kaya kung inana siguro sa Pinas no, mas daghan walay tambay diha, tinuod lang. Walay mga tambay, bitaw daghan na tambay kay tungod sa inyong ka-standard ninyo, tinuod lang niya unsa kinuko niya. Kita lugar na nino nga nang-apply tag bisan siguro tig imbalsamar sa patay. College graduate lang yapon, with pleasing person. Hoy, kahadlok ba? Tinuod na, ko niyo tsatsare, bitaw, oy, makaingon na lang kita ba nga, asa ang kanang dapat unta sa Pinas, equal lang inyong pagtratar sa mga aplikante din ha. Bitaw oy kay di madugay no kanang sa Jupiter na lang kami mga applyan eh. Di bitaw oy kanang patas ba kanang equality. English bitaw mo bitaw tinuod. Kay kung mas mulambo ang nasod nato ana walay daghan unta mga abroad magkompleto pa untang pamilya sumotong uban no sa tinuod lang mga apply na lang sa laing nasod kay dito sa laing nasod wala may chichiburichi sa tinuod lang basta passport lang na nakay resume paisa maka-apply na ka bisan high school graduate ka dili ka maayo sa English Ginoo ko maka-apply kag abroad oy dani des ako dai may balik ko mo English fucking shit. Joke lang ubita wala dili sila after ana no bayot sumoto siya no sumo na lang siguro to tama no diri na lang siguro ko to mga kung content So manayaw ta bayot. So hi guys, thank you for watching sa akong video. I hope namoy natun-an o na bullshit ba mo. So bye guys.